In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. How to receive notifications for Basilica's live-streamed masses. Here's a quick guide. First, go to your Facebook app. Click the search button and type Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Then you'll see the Basilica's Facebook page. Take note, make sure it is the Basilica's official Facebook page. Before anything else, like the page by pressing thumbs up. On the right side of the Send Message button, you will see an icon with three dots. Click that and view. Go to the following section. Swipe the button on the Get Notifications. Make sure the button's colored blue, which means you allow the page to notify you. Lastly, choose the option See First. And that's it! Busa, unsa pa may dugayan? Like and follow na.
Nining Santos nga Misa, mag-ampo kita alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan. Nga atong Ginoo gamahan mo ayos sa mga nasakit, mulig-on sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan nga to kanila nga naghago sa pagpuo ni ining kadaot. Mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo o magdala sa engging harian sa langit ang tanang nipanaw tungod niining pandemya. Ato usab hinumduman ang makatuyuan o petisyon sa tanang pilgrims o debutos ni Senyor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kog dakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala. Akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit. Oh,
Mag-ampo kita. O Diyos sa mga mahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, o dada kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Busa ikaw, o tawo, gipili ko ingon nga magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo, moy imong isulti kanila, agig pasidaan. Kun moingon ako sa usa ka taong daotan, mamatay ka gayod. Ug unya, wala mo siya pasidan-i sa pagbiya sa daotan niyang buhat. Mamatay siya nga makasasala, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Apan kung pasidanan mo ang kamatay, makasasala sa pagbiya sa daotan niyang binuhatan, apan wala niya kini tagda, mamatay siya nga makasasala, apan wala kay tulubagon. Ang pulong sa Ginoo. Kung karon makadungog kamo sa iyang ingon, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang ingon, ayaw patigahang mari kamo awitan ta nga malipayo ng Ginoo. Isang yautang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmon. Kung karon nakadungog kamo sa iyang tingog,
Ari kamo maghapakita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios. Ukitang katawhan ang panun nga iyang gitultulan. Ong karon makadungdok ang mga sa iyang tino. Ayaw patigahan inyong mga kasing-kasing. Hinaot-unta nga karon mamati kamo sa iyang tino. Ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa dito sa kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karoon makadog kamo sa iyang tingo, ayaw patigahan inyong mga kasing-kasing. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw pagapos sa utang, gawas sa utang sa paghigugmaay. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug uban pa nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo dili gayud makaako paghimog dautan sa iyang isikatawo. Busa ang paghigugma, mao ang katumanan sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsuon, makasala kanimo, at tuwa siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himuwa kini nga kamurang duha, kun mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kun siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa gingon sa kasulatan. O kun dili gayud siya mamati kanila,
isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha ka ninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kiniihatag ka ninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kung may duha, kung tulo, nga magkatigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, ngani adin hi mga igsoon, mayong hapon. Og sa ato usab nga mga kaigsoonan karon, nga naa sa tagsa-tagsa nila kapanimalay, ubisan asang suok sa kalibutan, nga miduyog ka nato pinaagi sa live streaming, mayong adlaw Domingo kaninyong tanan. Ni anak kita sa ikakauhag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, og atong pamalandungan karon, taliwala ni ining naglagiting nga init, unining atong sakripisyo karon, kun unsa ang atoang obligasyon o unsa ang atoang kaakuhan ngadto sa atoang mga kaigsuonan, labi na ang mga sad-an. Atong pamalandungan sa makadiot base sa mga pagbasa nga atong nadungog karong adlaw. Mga igsuon, daghan ka nato ang nagtuo nga ang pagpuyo og maayong kinabuhi mao ang paglikay sa pagpakasala o paglikay bahinoon sa paghimo og daotang binuhatan. Yes, tinuod na, insakto ka na, apan adunay kulang, gubikan kay dili sa tanang panahon nga ikaw wala mo buhat og sala, matawag na ka og maayo nga Kristiyano. Atong timan-an nga ang pagbuhat og sala dili lamang commission, kundi aduna usab kinigitawag og omission. Sama pananglitan niining panahon karon sa pandemya, adunay balaod nga kung mugawas kita sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, be sure nga adunay Q-pass, dunay face shield, nagsuot mo og face mask. Kung adunay kaila mo nga naglakaw-lakaw diha nga wala mo sunod niini, dako mo og tulabagon kaniya nga wa ninyo santaa siya sa paglapas niining maong balaod, gumikan kay nitugot kamo niya nga ang iyang kinabuhi nga samtang naglakaw-lakaw diha nga wala maprotektahe, basin baya o makadaot kini sa iyang panglawas, mataptan siya o virus. Mao nga kaakuha na to ang pagpahimangno sa tumakaigsunan nga dunay sayop nga nabuhat. Karon sayod kita nga ang atoang mga kabataan, ang atong mga estudyante, dili pa makagawas, no? 20 years old and below, gidid-an pa sa paggawas sa balay. Mao nga nag-expect ko karon nga wa gyoy mga batan-on nga niya di atin sa misa karon. Sa mga estudyante karon nga naa sa tagsa-tagsa kapanimalay nga naminaw o niduyog nining Santos nga misa, kung sa inyohang pag-eskwela niya itong panahon nga nag-exam mo, o niya ang inyong suod nga higala, ang inyong classmate o ang inyohang tupad, nasaksihan gyud ninyo sa inyohang duha ka matangan ng upya, pero wa ninyo santaa, wa ninyo badlunga, nakasala mo. Ingon usab,
ang mga empleyado nga nakasaksi usab sa pagkaligoy-ligoy, sa pagligoy-ligoy sa mga daotang binuhatan sa ilang mga empleyado nga sige lang pangdaot sa ilang amo. Sige lang o panglibak sa ilahang mga kauban sa trabaho. Pero kung ikaw mismo nasayod ni ini nga bisan ang dagway sa institusyon o sa kumpanya ang ilang trabahoan, gidaot na, unya wa tay gihimo, wa mo'y gihimo, nakasalasad mo. Kung inyong suod nga higala, pananglitan, giimbita mo, suroy, na pag kuyog dahin ninyo, dito mo gidala sa usaka kahilayan. Pero wa ni mo sulti isya, nga dili ni maayo, nga buhat, ikaw, nakasalausab. Mga examples lang ni mga kaigsunan ko. Ang buot ipasabot din he, nga ang matag-usaka nato, aduna gyoy katungdanan nga atong badlungon ang sayop nga binuhatan sa tuang mga kaigsunan. Mao nga sa una nato nga pagbasa karon, si Propeta Ezekiel naningkamot gyud pagpadayag nining maong pulong sa dihang nagkanayon siya nga kung ang usa ka tawo nga daotan mamatay, kay ang tawo mamatay man gyud, apan wa nimo siya pasidan-e sa daotan niyang binuhatan hangtod sa iyang kamatayon. Magpabilin siyang daotan, ikaw mo'y paningla ni ini. Sa lakpod nga pagkasulti, aduna kay tulubagon kaniya. Unsaon man nga matunhay kining atoang responsibilidad ngadto sa tuma kaigsoonan nga adunay kalapasan nga nahimo. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa nagpahinumdum kanato kun unsay ang ayan natong buhaton. Sa mga sugo ni Kristo, iya kitang gipahinumduman, higugmaa ang imong isig kaingon sama sa paghigugma sa imuhang kaugalingon. Mao nga dako kita og katungdanan sa pagsanta o pagsaway sa tuang makaigsunan nga adunay kasalanan nga nahimo, ato silang ikorek gumikan kay nahigugma kita kanila og dili kita buot nga sila mahisalaag sa dili insakto nga dalan. Aduna kita'y katungod sa pagkorek kanila, sa pagpadayag nga kita. Adunay concern, adunay pagpakabana, adunay love, adunay gugma kanila. Ang tinuod nga Kristiyano, dili baya sayon, lisod kaayo ang pagkahimong tinuod nga Kristiyano. Aduna kay papel sa pagsulti sa kamatuoran, taliwala sa mga kasaypanan, taliwala sa bakak nga naa sa imong atubangan. Daghan kita og mabanggaan, daghan kita og ato ang makuntra, maaway, gumikan sa pagsulti nato sa kamatuoran. Daghan ang mga tao nga makasuko kanato. Gani kita pahinon ang himuon nga sayop o himuon nga bati kung musulti kita sa kamatuoran.
Pero dili kita magpakahilom o magpakabutabungol na lang. Gumika ni ining mga daotang binuhatan nga atong nasaksihan o atong nasinati diha sa atong atubangan. Ang tinuod nga Kristiyano, kahibaw manginlabot, dili manghilabot, no? Lahi man ang manghilabot. Bisagwa na ay isa nga nabuhat imuhang isikayon, imunang labtan. Kaya pagpang labot, nagpasabot man sana nga imuhang gi-degrade, gipaubos ang dignidad o ang dungog sa usa ka tawo. Pero ang pagpanginlabot sama kini sa kinaiya sa tuang Ginoo nga kanunay nanginlabot sa tuang kinabuhi. Nagpakabana gumikan kay nahigugma siya. Ang iyang pagpanginlabot kanato mao nga dili kita maglakaw sa ngitngit nga dalan. Ang Ginoo kanunay nanginlabot sa tuang kinabuhi aron kita magiyahan nga sa bisan unsa nga pagsulay nga moabot sa tuang kinabuhi, kita magairan, magiyahan nga dili kita matimbawak ngadto sa kadautan. Mao kini ang kinaiya sa tinuod nga Kristiyano. Mao nga ang atong ebanghelyo karon, ang mensahe niini naghagit gyud sa matag usa kanato nga manginlabot kita sa sayop nga buhat nga nahimo o nabuhat sa uban. Kita maoy mutulid niini, kita maoy mutabang pagpahibalo nga nasayop sila aron ilang maamguhan ang ilahang mga kalapasan. O kita maoy mahimong instrumento nga ato silang gigiyahan padulong sa kamatuoran, padulong sa Ginoo. So hinaut unta mga kaigsunan ko nga sa pagpadayo nato niini nga itong pagpanginabuhi, ibabaw nining kalibutan sa mga pagsulay nga mabot sa tuwang kinabuhi, dili unta nato kalimtan ang atuwa usab nga mga kaigsunan nga nakinahanglan sa tuwang tabang aron sila magiyahan sa insakto nga dalan. Pangutan-o nato karon ang atuang tagsatag sa kakagwalingon sa kuang silingan, sa kuang suod nga higala, o membro sa kuang pamilya nga nagpabadlong, unsa may angayan na akong buhaton? Kaya na ba nako nga badlungon sila? Gumikan sa kuang gugma? O piyungon na lang nako akong mata aron dili maguba ang amuang maayong relasyon? Pamalandungi, igsoon. Palihok manindog. Atong ipadayag ang pagtuo kitang tanan, nagatuo ako sa Dios samahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi sa iyang grasya, gitigom kita ni Kristo diha sa iyang ngalan. Ang atong mga pag-ampo, itugot gayod sa atong amahan nga atua sa langit, tuod kay sayod man kita nga si Jesus ania sa atong taliwala. Busa moingon kita, amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, magalakaw diha sa kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tahuron sa mga pangulo sa kanasuran ang mga tawhanong katungod,
ug likayan nila ang pagsumpo ug pagsakit niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katuyuan o pag-ampo sa mga pilgrims o deboto si Señor Santo Niño, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa kalinaw sa atong nasod o sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nag-amuma o nag-atiman sa mga masakiton, tagaay sila o kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga tawo nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila nga mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga tawo nga gitagaan ug gahom sa pagdesisyon sa tanang lebel sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangamatay ug sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, muhupay unta ang ilang kaguol, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios sa mga amahan, itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan nga hiniusas sa mga pagpangalyupo nga gihimo ni Jesus, among igsuon, among pari ug among hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios amahan, makagagahom sa tanan. O Dios, sa kalinaw ug gugma,
himo kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo. Katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, gyud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalabat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas. Ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiwusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagid ni Heso Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiyusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita nga to sa amahan wa atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiwusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang makalawat kanimo apan pamulong lamang og mamahayag. Ang lawas ni Kristo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban ka na ako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Oh.
mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kiningasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel, kitang tanan. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mapanlimbong ug mapagsulay sa yawa. Madlunga siya, pinaagi sa gahom sa Dios. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa tanang kasundaluhan sa langit, nga imo untang ibanlod sa imperno si Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa makalag. Amen. Maria, Reina sa mga Angeles, iampo ninyo kami. Tanang mga anghel sa langit, iampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo. Bendisyon ni kini makahimanan sa debosyon, o tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing, ug maligdong nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, uga makapahimuot kami kanimo, kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo amahan, pinaagin ni Hesukristo among manluluwas, diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan, bisan ko nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong hapon.